1981, sa dipolog numero 1, Tatak Areven. Sab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sige po nang mag-uban nato din sa istasyon ang atong mga kasama sa technical side. Si kasamang Radyo Mantani Luod, ugusab si kasamang Radyo Bantax Ilumba. Sa gawas, ang atog hapong mga kasama, no? Yan, mga Radyo Man, Reynaldo Cuenca, ugusab si Kion Nilumbaring. Pasiunang batimbaya, sige hapon sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga Radyo Man. Okay, maayong adlaw sa Ginoo, no? Kanatong tanan o atong gihandong pud karon, atong gisaulog pud karon ang piyesta, kung piyesta sa atong pagtuo, no? Sa atong inahan sa pagtuo, Mama Mary, no? Sa iyang titulo sa pagka-Imakulada Concepcion. So, happy peace, no? Of the solemnity sa pagka-Immaculate Conception, Immaculada Conception sa atong mahal nga inahan. Okay, no, isip no pagpahaom, no, atong hisgutan ang pipila ka punto mahitungod ni ini nga pagtulun-an, no. Nga nga itong pagtuong Katoliko, gituluan ta nga si Santa Maria Immaculada Concepcion. No? Tag December 8, magyon na ito na handumo, no? Lain po itong September 8 nga ang iyang adlaw na tawhan. Karon, at yung gitagaan ba o panahon ang maong dogma, dogma naman ni nga pagtulon, ani naman ni maliso. Di naman kita magduha-duha ani. Pero ni adto, sa dihang wala pa yun nagihimong dogma nga pagtulunan, nakaagni ni o mga diskusyon, no, mga debate. Sulod mismo yun sa simbahang Katoliko. Gani, dili magparihas ang mga Catholic theologians. Dili sila united diha sa mong pagtuo. Kaya na ay musupak, napoy mo yun. Pero sa dihang gidugma na ang maong pagtulunan, when we say gidugma na nga kanang gi-official universally sa simbahan, gipaklaro, gidesisyonan na nga tinuod yun ang pagtulunan na, na kitang mga Katoliko obligado na yun nga musanong. Now, unsa may example, anak, kaya ang uban god, ilan ang sabton nga, niadtong pagdugma, unsa tong nga council, no? Sa dihang gidugma na
diha nahimugso ng pagtulunan na. So, inventora na sa mga obispo, giinventora na sa tinuhuang Katoliko, dili ginaingon nga gitudlo na panahon sa mga apostoles o panahon. Kaya wa, magiging po'y mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang mga apostol nga si Santa Maria Immaculada Concepcion, no? Kung litra po litra, agad ba? Wagin po noon tayo mabasa. No, kanagong mag-council ang simbahan, dili na sabton nga maghimo og bagong pagtulunan diha. Pero hinoon kung mga balaod, mga kanang canon law, kung maghisgot sila ana, lahi na, no? Kay lahi man ang balaod, lahi po ng doktrina, no? Ang balaod pwede mausob, no? Pero ang doktrina, dili na pwede mausob. Umunay bantayan na to, di ba? Ang doktrina, dili pwede mausob sa simbahan. Okay, nagsintro man na sa faith na to, pagtuo sa Diyos o dihapot sa kanang moral o kanang mga moral. Hinon, kanang moral law, mauday, ako din ang idugang. Ang moral law, bisan ang simbahan, doon ay authority to bind and loose, pero dili po nausbon sa simbahan. Kay sukat pa ni Adto, kanang mga moral law, natural law nga, sa common sense nga kinahanglan yun ang ipadayon, di yun na supakon, ay padayon yun na. Basta nang dili mangawat, dili manapaw, dili magbato ng laing Diyos. Bisan ang simbahan, dun ay authority to bind and loose, pero dili po na usbon sa simbahan. Katura pong mga balaod, ang iyang nature, nga disciplinary, or kanang ceremonial, o kanaray pwede mausob. Oh, now, kining pag dugma gud aning pagtulon-ana. Now, parehas ni atong Council of Jerusalem, no? Nga kana ganing dili nagali magparehas og una-una ang mga sakop o ang mga tao unsa gyud angay tuhoan. Magdebate na ba dili na magparehas og pagsabot, no? Para sa lagi atong Council of Jerusalem nga bag-o pa ang Christianity. Doon na may mga Hudeyo nga na hinahinay na untag convert sa Christianity kay lagi katong Judaism dili pa man gitumao, shadow man tong religion. Ipaabot man ang fulfillment nga mao ang Christianity. Kay katugong Judaism religion para rato sa mga Hudeyo. So to pa, dili pa gito katugyod. Kay para raman sa mga Hudeyo, ang mga Hudeyo good, una man silang gitawag. Dayon awahe ang mga hintil diri na sa Bagong Testamento. Kaya nga naman, kay ang calling God, Hudyo primero, then hintil, sa to pa, matanan, o ana. Sa Christianity, o diri sa Bagong Tugon, kuha na siya, kanang pangtanan na pang tibuo kalibutan, mo bitaw nga, gidescribe siyang Catholic, di ba? Universal. So, mauna nga, ang Christianity, fulfillment sa Judaism. No? Atong klaruhon na ang Christianity katumanan sa Judaismo. Kay katong Judaism lagi unang ang pa to, shadow to, no? Naay mga teaching po dito o naay mga kanang mga ceremonial observance dito nga gipaabot nga dunay katumanan sa bagong kasabutan, no? So mao na. So mao na kay fulfillment man ang Christianity, sunaan nato diri mahibaw-an yun ang tibuo kakamatuuran mahitungod sa atong pagtuo sa Dios. Oo. Unsa man tong gidibatihan sa Council of Jerusalem? Ang gidibatihan sa Council of Jerusalem parehas-parehas nagyapon sa ato ron na similarity. Kaya nga naman, kita karon mga Kristiyano, Katoliko, for example, o mga Adventist, maglantugi man taan ng unsa man, ipadayon yun ang Jewish Sabbath. Okay, kita ang mga Katoliko, maingon man ta, no, shadow ng Sabbath. Dili pa naman, ipaabot ang fulfillment, ana, ang Lord's Day, Sunday, ang Day of Resurrection. Na, ang mga Adventist, di man musugot, ana. Kaya para nila, Saturday ra mangyod gihapon, no, di, ipadayon mangyod na nila. Hindi ha, manggunta maglantugi. Na para nila, kanang pagbalhin, violation man na, pagsupak mas balao, no? Dili, pero kita ang mga Katoliko, dili man na pagsupak. Sabton man na nga pagtuman, kaya bagong tugon na gunta. Naanggoy mga
ceremonial essence sa old nga word una tapos kay gitapos na ni Kristo sa krus. So unya kay naa man pud siya moral essence mo nang pulihan lang nato laing adlaw. Nyang gipili nato ang adlaw pagkabanhaw nga mohaom yo kayo, di ba? Okay, kung Sabto na to nga Lord's Day sa daang tugon tong Saturday, unya kay ang Domingo, Lord's Day man na sa bagong tugon, no? Kung ayaw na tugtuon, no? Nganong ang Lord's Day sa bagong tugon, ang adlaw pagkabanhaw? Natural, common sense. Di ba? Kay kung Saturday paghihapon, di itunong unta ni Kristo nga mabanhaw siya sa Saturday, pero nganong Domingo man siya nag-gipili niyang mabanhaw siya. So therefore, gusto niyang usbon ang pagpatunong sa adlaw. Okay, lagi kay daan naman tong sa Jeremias 31 o 32 nga nag-ingon ang iningon si Jeremias nga ang Diyos maghimog bagong kasabutan nga lahi sa daan. Sa ato pa sa bagong tugon mo expect ang mga changes, pero ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist mura mo silang malibog anang kanagaling during that sa time yun nga transition time sa Christianity o Judaism. Kay sa transition go dili man go na automatic usub tanan. Naa pa man go'y mga Jewish practice nga mapadayon pagyud nila pres anang dili ipakaon ng dugo. Kanang dili ipakaon ng dugo dili man na universal law. Oh, dili na universal law. Kay kung universal law pa na sa tanang sitas des Biblia gidili yun na. Oh, pero bisan gani sa daang tugon na may panahon nga ilan ng kanon bisa gibawal na, no? Oh, naa sa Leviticus 18, no? Oh. So, dili na siya. Dayon pod sa universal law ni Jesus Christ, no, asa man nato na mahibawan unsa nang universal law ni Jesus Christ. Naa sa Marcos 7, gitudlo na niya. Gihisgutan niya unsa nang magkahugaw gis tao. Nawa naman siya mag-isgut og pagkaon niya. Di ba? Unsa siya mag-isgut. Basahan ninyo ng Marcos 7. Sa universal law ni Jesus, di ba, niya giapil ng isipong mahugaw ng pagkaon. Na, kung muingon galitag, mahugaw ha, dili nato na sabton nga kanang usara ang gitumong anak. Kay kanagong kahugaw, dunay kahugaw nga biological or material o kanang espiritual nga kahugaw. Ang gitumbok nato nga wa nay mahugaw diya sa pagkaon, espiritually na. But pasabot, dili na ta isipon nga mahugaw kung makakaon. Oh, yun ana. Oh. Kanang kahugaw espiritual, dunay sugo ang Diyos, unya lapason, mo nay espiritual nga kahugaw. Oh, nganong ako ning ihisgutan ninyo ha kay sa mga lantugi God, sa mga diskusyon na amanggoy argumento ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga maingon sila nga, gilimpyuhan naman katan ng pagkaon. O gilimpyuhan naman katanan. Sa ito pa, mukaon mog ukok, mukaon mog, unsa pa na, tiki, unsa na diya. No, dili. Kay atong ipasabot nga ang kahugaw diha nga gilinisan ang espiritual. Okay, sa Old Testament gibawal man yun ang unsa na mga pagkaon diha, unsa diha. Okay, isipon laging mahugaw. Unya kay ang Diyos naglinis man ana diri. Gipasabot na sa buhat Jesus. O katong mga giisip sa unang mahugaw, gilinisan man na sa Diyos. Bitaw si Pedro giingnan to, Pedro, ayaw nag-isipan nga mahugaw ang mga butangan na hinluan na sa Diyos. Buot pa sa buot, katong giisip nilang mahugaw sa una, dili na to isipang mahugaw kay gihinluan na sa Diyos. O, ang gihinluan sa Diyos sa atong klaruhon na ang iyang espiritual nga kahugaw. Kay gimando niya nga gibawal niya, mauna nga mahugaw ka kung musupak, Pero kay gilinisan naman, so dili na ta spiritually subton nga mahugaw. Kay gilinisan naman na spiritually. Pero kung mahingong ka nga, o niya, kaon na din mag-uko kung saan, nalahi na po na siya nga topiko. Ang kahugaw, materially na po na, or biological ba, unsa term ana? Ang terminus mga doktor ana. Materially, lahi na na siya nga issue. O, di ba? O, lahi na. Kung maingong ka nga dili kumukaon kay naghuna-huna ka nga materially hugaw siya, kadaot ba sa imong physical nga lawas, now, kung mao na imong rason, pwede na. Pwede na. Pero kung maingong ka nga spiritually o sa religion, hugaw gihapon na, dili. Kay dili ni mo ma-actualize, dili ni mo mapuy-an ang mensahe ni Kristo diya sa Marcos 7. Nga sa kaon, wala na gidili niya. Masahara ganun yun ng Marcos 7, kanang hulgit.
gisaway manggali siya, sukok manggali ang mga Pariseo niya. No, basahan ninyo na hasta ng bukop Mateo, Jis, o Ginsi. O nga, nang nasuko ang mga Hudeo niya, kay iya manggipasabot nga, maimong kanon naman tanan. Niya, supak mga mga Hudeo na. Katungwa pag yung kasabot ba nga, on sige, universal, kuan, law, universal, oh? Katung wala pa kakuha ba nga ang fulfillment sa Christianity lahi na gyud sa daan. Oh? Oh. Gi klaro na ni Chris ni Pablo gani kanang universal law unsa na siya sa Marcos 14:3. Oh. Sa Marcos 14:3 nagingon si Pablo diha nga ayaw unsa na? Ayaw na mo og hukom sa mga tawo nga utanon ray kanon og ang magkaon pug bisag unsa dili nang kuno na hukman. So kung asabto na sa ato pa, kung dili ka mo kaon kay ang imong rason nga for health reason, dili pug ka hukman kay ang giingon lagi ni Pablo, ayaw mo paghukom sa mga tawo nga utanon ray kanon sa ato pa, pwede pud ay ka magpihig, pero lahi na imong rason diha, imo na nang kaugalingon for health reason ba. Niya kung hukman po nimo ang tao kuno nga mukaog bisag unsa na sayop na bugana. O di ba? Basahan ra gyud ninyo ng Marcos 14:3. Giingon ni Pablo, kana gyud nga bersikulo mao nay naka kuha gyud sa universal law ni Jesus Christ. O nganang giklaro ni Pablo diha sa Marcos 14:3. O mao na. Dayon kanang pag dili sa pagkaog dugo, ako lang i-review gamay ha. Ako naman ang naisigutan. Okay, nag-isigot mangguntag mga diferensya, no? Oh. Kay kinigong pagdugma nato sa kining pagka-Imaculada Conception ni Mary, nag-agimanggol po ning mga debate sa Lord sa simbahan. Oh. Niya lagi, katong Council of Jerusalem, ang debate dito nga, unsa man, dawato na ba mga hintil? Oh, ana man to. Dayon, kinahanglan tulion pa ba gihapon? O kana ba sa ito pa, doon na yung mga practice nga Hudeo nga, kadtong mga Hudeo nga, wala pa kaayo kasabot, unsa gyud ang bagong kingdom ni Jesus Christ, ang fulfillment sa Judaism, muingon man sila nga ipadayon pag-ihapon ng pagpihig sa mga hintil, nga dili, isipon gihapon silang mahugaw niya, inanglan tulion gihapon, mautong ga-council, ga-debate sa Council of Jerusalem. Dayon, gihukman nito nga, pwede na dawato ng mga hintil, pwede na dili tulion ang magpasakop sa gingherian. So, nasulbad na. So, naklaro na. So, mauna nga, dawato ng mga hintil o dili na tuli ang entrance sa kingdoms. Sa kingdom, giilisan na kanang bunyag, bautismo na. Di ba? O, naamay change. Sa ato pa, ang kausaban, isipon nga pagtuman sa balaod, dili pagsupat. Okay, mausab man. Di ba? Sa teaching good sa early fathers nga nakita na to, no? Ang bautismo, fulfillment sa circumcision, katumanan. No? Di ba? Ang circumcision siya duman to nga entrance sa kingdom. Di ba? Ang fulfillment gipaabot ana ang bunyag bautismo. So, ang kausaban isipon nga katumanan, dili pagsupak. Sumao po na, kanang pag-shift na, pag-change na, gikan sa Saturday Sabbath nga to sa Lord's Day Sunday, fulfillment po na siya, katuman na na, dili na isipon nga pagsupak sa balaod. Kaya sa bagong tugon, doon nang yung mga usab. Kaklaro kayo nang ipanagna ni Jeremias sa Jeremias 31, 31 o 32, nga ang Diyos sa langit maghimo og bagong kasabutan nga lahi sa daan. Kaklaro kayo, ana, di ba? Kung mahingong kagparihas ra, na unsa ang pagkatuman na ng lahi ng bagong kasabutan. Kanya, ang punto good sa mga igsoon na itong mga Seventh-day Adventist, muingon sila nga, nga naman lagi si Kristo nag-respeto man lagi, bisan gani ang katekismo. Ninyo nga libro, muingon man nga si Jesus Christ never fails to respect the kanang Jewish Sabbath at tinuod man na abitaw. Kasi Kristo wala man wanted rin pagguba sa mga balaod, sa balaon sa mga Hudeo. Yan isa diri aron sa pagtuman. Pero kanang pagtuman, dili na sabton nga magpanayon na hangtod sa hangtod. Kay lahi man ang daang kasabutan, lahi po ang bago. But pasabot, kung
asa nga term ng bagong daang kasabutan, kinahanglan matuman pa yun na mo to si Jesus Christ, katungwa pa yun niya hingpit ma-establish ang New Covenant Kingdom, mauna nga ga-respect yun siya Jewish Sabbath, unang-una, Hudiyo, gutos Kristo, di ba? Katung bata pa siya, kinahanglan yun mag-apil-apil yun siya sa worship niya sa Jewish Sabbath, tungod kay Hudiyo man siya. Labi na katung wala pag yun niya ma-fully establish ang iyang church, di ba? Ang na-fully establish ang church, katung namang galing Pentecostes, kay katung pag-announce niya nga magtukod siya gingherian, kuwan man to, ang gigamit niya nga pulong nito, future tense man, tukuron ko ang akong iglesia. Sa to, pagkatukuron ko sa to, plural. Plural. Kay ang hingpit nga katumanan gud sa pagtukod niya, kanto namang gipadala ang Espiritu Santo. Di ba? Natuwa namang isislangit ato, di ba? Pagpadala sa Espiritu Santo. Sumauna nga, kung mo pronounce na ang council na gani, mo decision na ang council, unsay decision sa council mo na yun ay final. O kanapong kanang doktrina na to sa pagka-immaculate conception ni Mary, kay nadugma naman na pinaagi og council na dili na yun pwede makasupak ana, di ba? O yan, dili na sabto na bag-o na nga pagtulunan. O di na. Ni adto pa, doon na na kanang nanudlo ana pero naalay mo supak, no? So mao nang nag-council ang simbahan pareha sa tung Council of Jerusalem. Oh, dayon implied po na sulod yun sa Biblia. Dili ko makahisgot ninyo og ayaw ana kay 3 minutos na nalay ni hibilin sa atong oras, no? 3 minutos na lang. Kato dieng ganina namino ko sa programa, no, sa atong mga igsoon nga dili Katoliko. Nindot po to siya nga topic dieng ganina na gusto na kung tukion unta pero kay Solemnity of the Immaculate Conception man karon mao nang naghisgot sa kuan eh. Yeah, wa naman tayo panahon, di na nako mahisgutan to. Sa sunod Domingo atong hisgutan ng submission to authority. Unsa gyud na, no? Unsa gyud nang pag-submit sa authority, no? Sa simbahan, sa gobyerno, sa pamilya. Particularly, atong tukion ng submission sa authority sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay kana, wala kay na siya matagaigid o panglantaw, unsa na siya. No? So, dapat ato nang matuki po diri sa atong tulumanon. Sa dos minutos, atong, kana, muhatag ko ninyo, kana bang, a sort of gamay ba nga apologetic ba nga maingon siya nga dili man mabasa ng pulong Immaculate Conception sa Biblia, so dili na tinuod. Saan na to na siya pag sana pag guba nga klasis argumento, ha? Sa mubo nga pulong anaon lang na dili man kong tanan nga atong tuhoan kinahanglan basahon yun litra po litra ang pulong. Okay, bisan diya sa korte duha man na both implied og explicit. Now, naay nagtuota kay mabasa gyud litra po litra. Pero dili tanan litra po litra. Naay nagtuota kay gipasabot. Kanang gitawag og implicit way, nga gipasabot. Pareha sa nang moingon ta nga good woman o maayong pagkababaye ba si Maria. Na dili gyud kakabasa sa Biblia gyud og si Maria buutan nga pagkababaye. O good woman, di ko ang kabasa. Nakaroon kay di mang kakabasa nga si Maria, good woman, o maayong babae. Sabton ba nga dili siya good woman? O kanaman good nga punto. Kanapong pag-ingon nga si Santa Maria, Immaculada Conception, dili lang ita kabasaan na litra po litras Biblia. Pero kung sabton ng Biblia, mao gyud ang ipasabot na wa lang ko'y panahon nga mutuki ana asang mga bersikulo ha sa Biblia nga kinahanglan yung sabton nato nga si Santa Maria, Immaculada Conception. No? Na sige naman nagtang debate ana sa mga nangagi, no? Sa bisan sa gawas nga mga debate about religion. Muna ako mahangyo ko ninyo, basa mo mga librong Katoliko, de mga Catholic website sa internet na aninyo mahibawaan diha ang exegesis sa Katoliko anang pagka-Immaculate Conception ni Mary. Okay, wana tayo igong panahon. At ang iyon niya, no? Unyang hapon, basin magka-appeal ta sa sangka o sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders alas 8 sa gabi.
Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, no, sa atong obispo, mga kapadian, hangtod sunod, Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tayo po. Jemalin. Hapon na fresh ki hapon ka. Agoy! Baho ka sa anit? Baho nga anit? Pag New Head and Shoulder Sack, kada adlaw. Aron magkigdool, presko ang anit. Jemalin, presko na kagumot maskik sa hapon. Basta duol. New Head and Shoulders for 100% dander-free hair. No visible flakes with regular use. Ang cried with fabric conditioner. Ngayon, may blooming na bangon ng Sakura. Sakura ang bangon. Para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming na labada po, Pride Sakura, Sakura! Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura muna! Pride Sakura Blossom, manufactured by